Hello guys, kumusta? Welcome back sa atong channel. Nagata sa balay ko no kay medyo gloomy kay sa gawas, wa bitay gana gawas. Makita ba? Gloomy kay sa gawas. Nagkan-or mi og Tagalog movie. 10 Mistresses. 10 Mistresses. Unta dito mo copyright there, copyright ani. Yang gamate Mike. Uy, gabihan ni mo He katutok just di woke ay. up. Woke up like this. Say hi nila tanan oh. Say hi, titos and titas. Hi sa imong mga fans. Pag-alimungawan pa siya guys. So mota na, ugma-work naman ang akong asawa. So Let's see, asa mi karong adlaw may kabalo. actually, wapag may kibaw ko asa mi no kay next week baya mag-drop nag-negative ang temperature, so samot na mi di kagawa sa ani no. So mangita na ta. Usually mo good guys kung may tabuan akong winter na day sa New York, mangita ng mga tao og mga kuhan ka ng mga internal indoor activities like mag-malling na lang sige, or actually naidaghan mabuhat Uban din ara sa balay, mag-movie marathon, magkaog-init na sabaw, og hot choco. hot chocolate. Hot choco sa Brand Park at Tag-Size. So, naunsa mo ka, Mike? Sige. Michael. Where's pussy? Yung pussy. Octopussy. Natagak. Go get it. Go get it. Go get it. Good job. Nice. So muna guys na, kuyogi lang gyapon mi as ay pakita na mo among inadlaw-adlaw nga binuhat? Buhat dinhi sa New York. Okay? So sige guys. Click. 1, 2, 3. Ay! Wala! A few moments later. So muna guys, nata sa 69th Street Woodside no. Mo ni siya dense kining mga Pinoy dinhi, daghan kining mga Pinoy. Og Filipino stores, daghan sa kay Filipino stores. Natay maagian ron daghan. Kaon kag balot. Every day na daw dito mo Sa asa. Mao ni din niya mong karaan nga neighborhood guys ay. Na kani asa mi tiglaba before katong wala pa mi laundry sa balay. Oo. So nata dinhi guys na musud na ta sa Dwayne Reed kay para magpa-flu shot ta. Nam sa day COVID-19 vaccine booster pwede dili na ta no. Kuha na lang ta flu shot ta. Hi, me and my wife will get the flu shot. No. You have ID and health insurance for both of you guys? Yep. Just you and your wife, right? Yeah. Okay. Oh, you have the insurance. Oops, sorry. So if I take, let's get ready to never mind. Okay. Mr. Blanco, right? Yeah. Cough and cold department. You guys are under the same insurance? Yeah. Give him a one computer bundle. Give him a one box, please. No, It's still there. I give you your ID back, right? Yeah. Okay. Alright. Just to verify, you guys only want the flu shot today, right? Yeah. Cool. Mr. Frey, this is for you. Sign your name at the top. Today's date. This is just a consent form, okay? Okay. What's today's date? 22nd. 22nd. 11/22/23. Thank you, sir. This is for Miss Marianne.
Same thing. Name at the top. Today's date. There we go. Thank you. We'll see you guys. You guys can have a seat. My family's gonna call you in a few minutes. Okay? Alright, thank you. Yeah guys, pila na bayaran? Wala. Wala Ay, eh. covered sa insurance. Kung wala ka insurance, 120, supposedly kita duha, kita $60 each. Yeah, since covered sa insurance, zero. Thank you. Kuan Anthem. Sino kasuwat? Walgreens. Dili Dinri. Walgreens brand Winrid. Okay, so padungig H Mart. Kung bago na nag-update, you wanna check it out. Sa mga Baligya nila. we're crossing the street again. Dad. Mga nga pagkaon. Galaway na ko. Pero katabi na ito, gipalda sa Sar Chicken. Lamig ito kanon. For dinner na lang. For dinner na lang. Galaway na ko tumay. Ato sa tag Red Ribbon Dad kay mo palit ko og para madala. Ano si Mike? Makatong dining ko ano, vaccination. Ni isa nagdo sa receipt. Ano? Sige. So, nanglabang na tayo guys, no? Kaya musod ta og red ribbon. Pamalit ta og mamon para ugma sa Thanksgiving. Natay makaon-kaon dito sa balay. Buy 6, get 1 free butter mamon. Nagtao eh. Aw na to, pilay lang mamon be. So ang isa ka mamon nila kay $2.69. Kanilang kuwaon na to, kaning plastic. Oh, pwede nun yung isa ka ube. So pack of 6 kay $16 no nya. Na may free isa, di ba? Na cheese mamon, na mocha mamon, ube mamon. Sa pabalain, Thaisan loaf, cheesy ensimada, caramel ensimada, yema di ay caramel ensimada. Okay, so we're at Red Ribbon. Si Daddy kay Galine, nag-buy siya og mamon. And then, kay Gamay Rug Space, Michael and Mommy are here. Say hi! Okay. Managpalit si Daddy. Nagkuhan ka og ba? Ay, gihatag na nila. $21 ni so okay. mamon pito ka book ni sa ka slice na page. Okay, let's go. Few inches later. Here you go. Sige, order. Ano po? Pininyahan. Chicken po yun? Opo, chicken. Kasi ka na. Gusto po kayo? Apo. Pwede po yan sa combo 1? Pwede po. Sige, combo. Ano pa po? Tapos isang combo to na sweet ham and tocino. Drinks po. Meron na ako tubig. Ang binadadbikin, ako anak doon. Yeah. I-move na lang si Mike kung naitaw. Okay. Nami diri sa kapamilya, turo-turo. Ang gi-order ni Daddy kay tocino ug ham, nya ako akay pininyahang Mga paborito din guys. So, kaning tocino niya. Humanana karon since Thanksgiving na sila ham. Dami sa ning ham. Sige. Bayad kuya. Yun, combo 2, combo 1. Tapos, may taho kayo.
Isang order ng taho. Ano size kaya? Anong sizes na yun? Ay, yung malaki na lang. Isa lang po. Isa lang. 29.40. Okay. Wait lang. Okay lang. Visit po. Hindi na. Okay lang. Wait lang. Tawagin na lang. Alright. Thank you. Tagpila ang taho. Tagutso man siguro. Lagi luwag. Nigunit og Walgreens receipt. Yummy? Ami ay. Okay, mommy will eat first. Drink pa. Drink pa kay uga kay mong lips. Sige na. So pwede siya doha no? Kompetensya sila doha kaning pikas kabayan kaning among gikanan ka pamilya. 2 hours later. Kani siya dinhi guys no kaning dalana dinhi kaning 60 unsa kay ni siya 60 69. dili 66. Oh. Kani siyang dalana guys mao ni among tanguson ba? Tungason. Taga-adlaw sa una kay anak ko po yung kaya sa una pakit on tango. Si kuya ay. Siya na. Ano siya? Kuya. Labang ka. Muna among gi. Musta naman ka? Sa moto guys no, naapaminakitan ka ng karaan na mo nga kwan ba nga neighbor. Atong sa taas na mo gapuyo mo to kay chika-chika sa mi kadali. Nangumusta, kung kumusta na kita na ni Michael. Siya, uy, dakuan na ng bataa, uy, buyag. Baby boy po man kaayo. Last niya kita kay... Di pa mo lakaw, di pa mo kamang. Di pa gito mo kamang. Oh. So, nakaabot na tas balayon guys, no? Nangumpra taning red ribbon nga mamon. Tag $16 man ni, $16.99 ang unom ka buok. Yung man ana na libre usa. So, buy 6, get 1 free. Yung man ana, kay nagpalit po taning ube flan. Tag $5 something sa nisiya o sa ka-slice. Awan niya guys. Lamig kita na awan eh. Ato ni tilawan niya. So, nangumpa sa H Mart no kaning gikuha ni Mami kay beef kimbab. So tag $7.49 siya. So 10 pieces siya $7.49. So nagkuha sa ko guys kani sweet and sour spicy chicken tag $8.99. Kita ba ninyo? Ana lami kay tanawan eh. So suwayan sa natoon niya kung lami bagid ni. So tag $8.99 siya no, more or less $9 na. Naman ana ikuha si taning turtle chips kay nakita na mo nga lami daw ni siya. Nakita sa mi nakita ang vlog no nga lami daw ni siya. Kay turtle chips tag $4 sa namong kuha ani. And lastly kaning sa atong bugoy banana milk kay ganahan kay siya ani guys. Nagpila gyud ni 7 kapin, $7 or 6 kapin. Tag $7 kapin sa dinhi. So Where receipt diha? murag $1.05 ang usa ka book kay uno man siya ka buksod guys. Ug naa sa tinabot Amazon package para ni siya kanang foot muff. Kanang para bitaw sa baby stroller kay para si Michael dili na nato mark iburrito ba. So kani siya i-install niya siya sa stroller para isod na to atong baby dito, protected na siya sa bugnaw no o sa wind. So mo siya ang itsura niya guys. Bagabusad ni siya nga brand kay ang stroller sa mga bata kay Bagaboo Butterfly man no. So kani siya sa Bagabusad ni namo gipalit para makompatible bitaw kay kuha miglain brand basta hindi na makompatible sa
kanang stroller sa mga bata masayang nga. So palit na mo ani kay 149 plus tax, so mga $160 ni siya. Okay ra sad no kay moyon ka padung na mag winter good, so moyon ka bugnaw na gyud kaayo. Kay karon man gani nga fall pa, gabi nung kay katugnaw, so samot na zero winter. So muna ipalit na lang gyud ni ani guys. So anhin na siya isud ang baby no. So anhin isud ang toddler. So i-open guys. Ang bata. Ang bata na lang. So i-open siya guys. So once ma-install na nato sa stroller no, anhin na si Michael magkuan niya. Anhin mulusot din ang katong seatbelt niya. So moto ngano no, ipalit na lang gud mi butter bugabo sa na brand bisa mahal kay para sa compatibility bitaw. Dili masayang kay dili compatible di ay. So mo na siya guys, ang ato ang kuan no lakaw ron. Daghang salamat kay sa inyong pagtan-aw. Bitaw subscribe mo ha. Sayo na kaya guys, isa ka click di sa ubos subscribe ni like ning video. Ya mo ra kay para ma-update mo sa amo ang mga future videos. So once again, daghang salamat sa pagtan-aw. See you again in our next vlog. Bye.